Ganun sakit na kay Kai. Gitulo naman siguro ko. Wala may muagas. May palagi ko ako na mayot ba? Gani kay libutong magsugba na lang siguro ko ani. Utik ka may, sparing buknoy man niyo. Ano nagdala man ni butong? Ayay, gitulo siguro ni ba? Panabi ko ni be. Hoy pre, asa man ka? Pre, sparing buknoy ba? Nagdala-dala butong. Saan man yung butong? Ambot lang pre, pero nagkaangkaangon to. Ay basta gitulo to. Namayot niya to gabi eh. Tara pre, atong panidaan. Tara pre. May pagwa lagi ko na mayot ba? Tanawa pre, tanawa pre. Positive yun, gitulo yun. Kabalo ba kasi Maria ni pre? Wala yun pre, kinahanglan pahibalo na to kay gitulo si pare. Na, basig mo kalat na diri ba? Mga takdan ta. Mauganin no, tara tara. Ganinit na. Isuludan ako kuha. Kain! Mads! Mads! Unsa man, Pads? Kabalo na ba ka nga si pare gitulo? Na, dito Amads, nagtakang-takang butong. Buisit ning tawana ani. Namayot siguro to. Tara Mads, dali ah! Labong naghaling-haling pa dito. Ay kog ing nagituslo to niya yung patutin dito. Tumba ka Mads! Buisit ning tawana ani. Tara, kuyogay ko. Kainin! Asa man? Tara Matso. Mads, klaro kayo nga gitulo na. Gitakang ng butong oh. Normal pa din na. Buknoy! Nagkunsa man ka diha ah. Mang! Magsalad ang dako, Mang! Nao ba na salad kay initon? Mads, ay tuwa na Mads, gitulo lagi na Mads. Mads, ang salad Mads, dili na itakang. Tugan sa tinuod, Buknoy. Gitulo ka no. Mang! Magsalad lagi ko, Mang! Nagtakang gani ko klubi, oh! Ako ba ilaro nimo? Im na ng butong ha. Im na. Kana Mads, kana Mads! Ina na. Unya, unsay lasa? Butong! Bullshit ka? Pilosopok ka? Mang! Hayog tutuwa na nila, Mang! Wala na ikaw gitulo, Mang! Mads, ay tuwa na, gitulo lagi na. Tanaw ido yan na. Mang! Ayaw, Mang! Ayaw! Ambi na ang butong! Ambi na! Mang! Usaon man mo naman! Igawas imong patutin! Mao ni angay nimo!